Sa atong unang pagbasa, hisgutan ni Propeta Isaías nga niingon ang Ginoo nga wa gyud siya'y pulong nga mogawas sa iyang baba nga dili matuman. Ang iyang pulong ug moanhi na gani sa kalibutan, matuman gyud ang tanan. Kining atong pag-ampo nga amahan namo, pulong ni Kristo, pulong ni sa Ginoo. Mutuo mo dili. Nya, matuman gid ni siya. Kining pulonga, matuman gid ba? Ang iyang tumong nganong gisulti siya sa Ginoo, matuman gid. Nya, natuman na ni sa inyong kinabuhi. Sige magitag sulti ani, natuman na. Natuman oy. Natuman yun. Pananglitan kaning giingon ni Kristo diri, di ba? Mosulti man ta, pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga kami nagpasaylo sa mga nakasala kanamo. Ana man ano? Nagibutan ni Kristo kung dili ninyo pasayloon ang sala sa inyong isig katao, dili sad mo pasayloon sa inyong amahan didto sa langit. So ang katumanan sa pulong sa Ginoo, it's either tagaan taog grasya or tagaan taog disgrasya. Pero matuman gid siya. Mao man ang iyang tumong diri. Ang pulong sa Ginoo matud pa ni kisa tong propeta nga nikugos ni Hesus dito sa templo. Katong tiguang ba nga propeta ba? Simeon. Niingon si Simeon, kining bataa mahimo ning timailhan sa tanang katawhan nga supakon sa daghang katawhan ug madayag ang ilang tinaguang mga huna-huna. Maana. Tanawa madayag yun. Tanawa imong naong. Ug di ka mo pasaylo sa nakasa nimo. Unsa man kag naong, malipayon o kusmod? Kusmod, di madayag. Madayag ang imong gitaguan. Bisag magsimba-simba pa ka dinhi, kusmod gyud kag naong. Nga naman, kay wa man nimo himuang buhi, wa man nimo sunda ang pulong sa Ginoo, di ang naa nimo ron disgrasya, dili grasya. Kaya grasya pa to, magngisi unta ng imong naong at tanawa ng mga mag-asawa or bisag man nag-amiga or managsuon nga nagkaaway, wa na sila tingganay for how many days or how many weeks siguro. Tanawag makahukom sila nga magpasaylo ay nya magatubangay sila nya, I'm sorry, ikaw manggod, ikaw man sagod, ani human maghinilakay day na sila. Inighuman nila ana, unsa man sila mga naong, kusmod o malipayon? Mao nay grasya. Na siya. Unya inigingon nimo, moabot kanamo ang imong gingharian. Di ka na lang usa, moabot kanamo ang imong gingharian. Nya niabot na ron, naghari na ang Ginoo diha ninyo. Naghari na. Unya, ang iyang paghari, depende na nimo. Ug musunod ka niya, isip membro sa iyang gingharian, grasya. Pero musupak ka niya, isip imong hari, disgrasya. Karon sa inyong pamilya, kisa may hari dito, ang Ginoo o ikaw? Di ka mangasaba dito, inyong balay. Nga nung nangasaba man ka nga ang Ginoo man kay hari, nagsogo ang Ginoo nimo nga kasabi ng imong mga anak. Sige. Imo sa mga anak, naghari sad ka ang Ginoo diha nila. Dili ka ang computer computer game oy naghari, ang Facebook, ang internet. Nya kining pari rong nagwali, naghari kang Ginoo ani. Kisa may naghari din sa atong parokya ron, kining nagwali o ang Ginoo? Pangutan ang sakristan. Pangutan aning nagtrabaho dinhi o kaning mga nagliktor. Kisa may hari be, ang Ginoo o ang parish priest? Ngayon mga lektor, kisa man. Doko-doko na siya, murag na siya hari. Na, madisgrasya na ta.
Ayaw, sa may naong pari, og magsige nilang kasuko, tungod anang choir, tungod anang sakristan, tungod anang lektor, kusmod kay naong eh. Oh, mo pa'y pagsugod sa misa, wala, gaabot ng kilay. Oh, na. So kita di ay mo'y magbuot kung ang pulong sa Ginoo nindot bag epekto nato or bati. Pero ang gisiguro sa Ginoo, basta mo gawas na ng akong pulong, di gina mo balik nako nga dili mo tuman sa iyang tumong. Sama sa yuta. Ang yuta ba inigabot sa uwan, kay ang yuta mudawat man sa uwan. Ang tanan nga naa sa yuta, unsa may mahitabo? Kadtong muturok yun. Kay mudawat man. Di ba? Unya kadtong dili sad mudawat, ang yuta nga kanang gibantok ba kanang kanang ba gisimento ba? Siging uwan. Di man siya mudawat. Mudalos raman naay muturok diha. Wa. O na siya. Nya karon kay daghan naman kay tag mga yuta nga gipang simento. Nanay nanurok. Wa. Baha hinoon, hapit na mga matay ang mga tao tungod sa baha, kay ang mga bungtod gipang siminto na, ang mga patag gipang siminto na, unya gagmay kay drainage, inig baha gyud maayo, dili naman mosuyo pang yuta, kay ato naman gitabunan, gisiminto naman, overflowing ang tubig, gitawag na tug flood, peligro na kaayo. Ang ato sang mga kasing-kasing nga gipang siminto na aning atong garbo, gipang siminto na ani atong kahakog, gipang siminto na ni ining atong pagkaambisyoso o pagkaambisyosa, unsa may mohitabo? Di nakasud ang pulong sa Ginoo. Ang mahitabo ni overflow ang disgrasya nga nahimong COVID-19. Overflowing na, tibuok ng kalibutan, nahimo ng pandemic. Kay kung ang atong kasing-kasing do na pata ni Ginoo, wa pa ni simintuha, awa na gisuyop na ni gracias Ginoo o gipatay na ni sa gahom sa Ginoo ang COVID. Kapataka na walang tingi kag sulti pa dir. Bahala na mo diha. Ano man diha? Wa day gisulti sa Ginoo diha. Wa day gisulti sa Ginoo nga ang kalan-o namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Di ba naaman? Unya, unsa man ang kalan-o namo sa matag adlaw, apil man diha ang healing. Ang gikinahanglan man nato matag adlaw. Nya, tuig na gud ni kapin. Hangtod na lang noon ang mga obispo nataptan na lang hinuon. Lisod biya kay pagpilig obispo, arang-arang pag kaming mga pari mo'y mga matay. Kay daghan maming pari, obispo, duhara ka, usara magigabuok, duhara na ato obispo nga pangsyonal. Kanya, sunan gana, dugay pa kayo ng discuss nga tos Roma, kinsay himoong obispo. Labaw ng Santo Papa. Yang anong wa man nimo epekto, kay daghan na nato gipang siminto na. Di masad tanan gisiminto. Pero kanang gisiminto nga wa na musod ang grasyas Ginoo, ang pulong sa Ginoo, mudalipsang na lang, mao nay nakapa-overflow. Kasagaran bitaw karon kinsa may gibahaan. Ang kanang wa ka simintos ilang balay. Kinsa may nagpabaha nila, ana nagsimintos ilang balay. So kanang inyong garbo, mubaha na pa doong pare. Kana ding dili gyud mo muhog sa kolekta. Tuo nga pare kana. Tanaw nang pare nga wa gyud kolekta imong pare. Simba-simba ni mga tawhan na may kolekta, kusmod sang naong pare. Mubaha man na. Kana ding inyong garbo des pamilya, ikaw asawa ka, magkusmod imong naong inigmata nimo, nigbangon sa imong bana. Nigtan-aw sa imong naong ga kusmod, di na mubaha ang imong kusmod kadto niya. Ha? Oy, mura nagmalunupan imong bana, di na hapit ka ginhawa, moingon labi na magpunay na kagyaw-yaw, moingon na imong bana, mura kog imong gituok, sinasakal mo ako, mura kog gilumsa nimo ana, di ba? Mao na mobiya imong bana, adto siya didto sa lugar nga makaginhawa siya. Inyong mga anak, mangitag paagi nga makaginhawa, kay sige na lang mong yaw-yaw nang inyong garbo ba ning baha na. Kay wa naman mo sod ang
compassion, mercy, ang kanini ang sa paning niya gentleness, humility, simplicity. Wa naman mo ning kuan naman, ning baha raman. Ang mao na ni flow na kani mao ni akong paagis pag-analyze ani nakaron unsa may itong buhaton aron nga mobalik pagbaha o pagpatubo ang grasya gakinahanglan taog pagpaubos mo na unsa to atong tubag sa Salmo ha ang Dios magluwas sa mga matarong gikan sa tanan nilang mga kagulanan nya kinsa ning matarong kanang mga tao nga nagsigig ingon matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit way laing tarong nga tao nga ingno nato nga tinuod yung tarong kana ra gyung moingon sa Ginoo matuman ang imong pagbuot magsugod dagitag buot-buot ang ato sang tinarong ang atong pagkatarong buot-buot rasad kita-kita ra say gasulti nga tarong kong pagkatao mao bitan na kanang naay mangumpisal nako mingon din ako pader maay magyud kong tao wa man gyud koy gipasakitan ana magtan-aw ko sa pagsulti pa lang niya daan nga maayo siyang tao di gid siya maayong tao kay ang maayong tao moangkon gid na bati gyud ko kun wa pay Ginoo bati ra gyud ko di ba kining atong parokya nindot ni akin atong simbahan man nindot siya tan-awon sa atong mata pero guwap ay Ginoo nga nagtandog sa mga kasing-kasing sa atong mga parishioners online o territorial parishioners wa giding niya mo na og moingon mo na ko Father ninduta na ikara gyud nakapanindot ani Father mo ana gyud ko simbak ko in town pilar gud tay akong capacity o gipasagdan pa ko dire og wa pa ni tabang nga atong mga parishioners throughout the world wa gini niya kanang inyong gilingkuran dihang nindot na kay nga mga lingkuranan kita mo sa to lingkuranan dot kay kanang ato dihang mga stained glass kaning tanan nga niya dining nindot ron og wa pa atong mga wa pa ta mag tinabangay wa pa ta magpatandog sa Ginoo wa niya og bato patag kasing-kasing pero kay naa may nitampo ginagmay og dinagko ni nindot ang atong simbahanan og ang ato sang simbahan nabitaroy ni text nako nga natouch pog ko niya ingon siya Father na ako'y 7 ka anak ako silang gidasig nga moapil pagpalit og slot kada adlaw may mag snacks labi na gid nang painit ikabuntag sud sa 40 ka adlaw di nami mamainit kanto mga matay na gitos panuhot gyud di na sila mamainit kay ila kunong hatag dire pagka makatandog no nindot kayo nya kamo ana buhat mo ana di bawa gini sanong sige na manindog na ta